among gipaabot sa dugay panahon. Makagraduate na gid ang akong anak, guys. Sa upat ka tuig na akong mag-uol, mabalaka, kay nasa sulod sa PNPA, kay kabalo koon sa kalisod. So salamat kayo, guys, kay pagpasalamat sa Diyos kay niabot ana nga adlaw nga among gipaabot sa among pamilya. Napod, guys, si Ate Linda, grabe kakugihan sayo kayo ni mata kay magluto siya para sa among bawnon. So very good kay na si Ate Linda mo na among gipuy-an sa Manila. So kana, guys, niabot na mi ana sa PNPA kay sayo kay minigikan 3:30 in the morning. So pag-abot na mo, grabe ka stricto kayo ang security, grabe mga pulis gawas para mandaan sa kampo arang nagadyang tao. So kana, guys, nanami sa parking lot. Ang parking lot arang ladyoa sa grandstand ni biyo namin naglibog og arang ladyoa nakaadyo mi among yagtan. Naguol mi ug asa mi exact dyan magbaklay kuno mi. So dali mi kabalo, guys, nagianda madaan sa PNPA, gipang deploy ang shuttle bus sa PNPA kay mao nay sakyan sa mga parents nga nasa parking lot para paingon sa grandstand sa venue sa graduation. So grabe among baon, guys, murag isa ka semana arang daghana kanigi sa Ate Linda. Very good kayo mo na si Ate Linda, guys, mo na ara ka supportive kayo, mo na ikaduhang mamamama sa ang anak sa Manila pagpang-apply niya. Amo gadyo nang giuban kay arong ma-feel pod niya nga maka-swipe po siya graduation sa PNPA. So kana, guys, namahon na mi ana yara gid mi sakyanan na mahaw kay arang gadyo nang sa Juha gutom baya dugay pa ba jamaw man ang graduation. So nang nanay nila bay nga bus, so mao na namanakay na mi paingon sa grandstand kay layo pa kay na ang PNPA arang dakuha kaadyo arang kadako nga area pila ka na hectares na diha magbahas-bahas ang mga kadete mag-jogging ana nga karsada. So mao na shuttle bus sa PNPA ipasakay na mi paingon sa venue, magbiyo-biyo ra na sila magbalik-balik sa parking lot kung naay mga parents nga naka-parking sa ilang sakyanan mo may sakyan. Ay sakay mi on ang PNPA bus padulong sa venue kay layo kay parkinganan. Oh ba? Si Ilocana. Ilocana. Ay, busog. Kabalo ba mo, guys, pag naog na mo sa shuttle bus sa PNPA, abi na mo grandstand na pastilan layo pa man di ay magbakle pagkadyo ni hagdanan panaog og pasaka maunang may gani kadyo kay nag flat shoes ko wala papastilan kadyo sa paong tiil maluthan siguro ko may gani, guys, kay may inanawon tag sa lida or natay on imagination nga basing kuno magbaklay tinuod gid ay magbaklay arang ninduta kadyo, guys, arang kabugnaw ang lugar kay grabing kahoy tag-as kayo lahi ra kadyo sa Manila kay sa Manila perting inita karon wa kadyo ko magmahay balag magbaklay-baklay kay bugnaw man mao nay kalami sa bukid. Niabot na jud mi ana sa atubangan sa likod sa grandstand, likod na atubangan sa mga rooms. So ga-observe mi kasi may manglingkod unsa kay nakadugay hungihong na ang parents ko no nga top 1 to 104 ari sa kilid sa grandstand or grandstand gyapon pero kilid sa lingkuranan ni president ug katong mga colonel, generals nga mga invited sa graduation. So kaming parents nga top 1 to 104 ana mi mulingkod na kana nga mga bangko, guys, na nay mga pangalan ika 55 ika 56 man ang anak. So naana ko'y pangalan diha ang buot kay nauna pagod ang bangko o likod-likod nako. So gapaabot namin sa mga parents kay layo pambudang oras. So mauna nagkuan na lang mi naghuwat na lang mi sa oras. So kana, guys, ang mga kadete ang underclass ug ang mga graduating PNPA nakaplastar na kay while waiting sa president ready na ang mga graduates ug ang mga mo parade appeal sa mga mo graduate food nga mga kadete. So
mao na guys ang akong gibati wa gid ko kasabot sa gibati na lipay nga na overwhelm pa ko or sa galibog ko unsa ako pa explain kay lakon ko nga ako kasabot sa gibati kay syempre sa upat ka tuig nga dugot pawis ba dyan ang punan sa akong anak anang adlaw. So grabe dyan akong pasalamat sa Dios nga niabot ko na nga point nga naman nakagraduate ka yung anak sa PNPA. So nalipay ka ko ako kabutangan gadud guys nga di ako sa lingkuranan mura akong gibayaw sa kalipay. Dako po pasalamat sa Dios kay wa pasagdi akong anak nakalampos. So arang init anak guys gihiting-hiting pero wala ko maghuot sa akong anak kay kabalo ko ready na yang lawas di na siya matumba na kay grabe yung inita baka tinuod lang. So 8 o'clock nagsugod sila og kanang naay tindog taman alas hapit na launa na human nangapas mugod niya na sa nga dugay man jud mahuman ni ceremony expected naman jud na. So wala jud ko maghuol nga matuba ang anak sa kainit or maunsa kay kabalo ko ready na si yang lawas kay sa upat ka tuig ispo ko manang mag-ingana sila nga magtindog while hukay. So kabalo na jud ko ang anak ready na si siya. So pasalamat os Ginoo nga nahuman ang graduation nga wala jud problema. Excited ko nga ang anak madestino sa usa ka lugar nga mao gyapon ang Dios gyapon ang maguban. Kana nga part guys maunang ang anak ni paso anak diba so nipila na sila kay paingon na siya sa president nga mo kumusta gitawag na ilang pangalan. So kanang galin niya mauna sila nga kauban nga musaka na pud sa stage. So kana gitawag ng ahong anak guys perti gid nang lipayan singgit gid kung taman-taman sa kalipay. So kay dili man na mo makita ang stage so naadjud ako kay monitor sa tubangan. So mo na nga part nga aran jud ang lipaya kay nidawat na sa siyang diploma. Kani guys, hapit na mahuman ang graduation. So gapila na sila pag atubangan na nila moadto sa mo forward sa tunga. So meaning ipang-itsa na ilahang mga kalo o ipang-itsa ng mga kalo mo na time ang mga parents mo dagan sa ilaha mo kumusta mo congrats ang family. So kana guys excited na gud ko pero galibog ko asa na ko ilong ng anak pero akong partner abti kaayo kana kabalo na siya asa dapit ang anak ni pwesto isang gihat ihap kay ako nung magkamali mi. So mo na naning kamot jud akong partner mag-ila sa mga sa ako ang anak kung asa dapit siya kay masibitag makaduot tag di mauso kana guys hapit na jud ko ana makagako sa anak no. So napatunga na sila so pag maitsa na ilang kalo so meaning pwede na mi moduol. So mo nang excited ko dyan mo doon sa akong anak mo congratulate guys. Ay, kuya. Tasa ka nak. Hey, kuya. Naman naglitaw eh. Picture na picture. Diploma, ma'am. Abi na ba? Bidyo ko pa.